Ha? Good evening, Father. Pwede ra mo apil og CFD bisag dili Catholic? Samot. Samot, okay nga, kayo. Welcome kayo. Among dawaton, welcome to kayo. We have a caller. Hello? Hello, maayong gabi, Father Ram. Si Oy, Veritas ni sa Dipolog. Veritas sa Dipolog. Can you hear? Dili, pagkadungog mo, Okay. dili. Kajot lang, ha? Sige lang, ako nang i-relay ninyo. O sige, Veritas from Dipolog. Anything you would like to share with us tonight? Okay, una sa tanan, Father Ram, nalipay ko nga naana itong mga junior CFDs diya, no? Sa imong programa. Dahil tapo na sila kajot lang, ha? Kajot lang. sa atong pagkikugma sa pandalipod sa atong pagtuo. Dayon, namon ko'y nadunggan ganina god nga nang insusi about anang libro or books. Gawas atong gisulti na nila diha, nalong ko i-suggest nila, labi na kung mahilig sila mag-internet, na ay website diha sa internet nga very resource kayo sa Catholic Faith Apologetics. Duha lang ang akong ihatag dire sa area dire, no? Sige. Ang catholic.com o scripturecatholic.com. Kaya ang mga veterano kayo nga mga apologists sa gawas, nga very resource kayo, ang ilang mga website maghihimo na akong reference, no, as my library sa internet. So mo na dire, no, ang catholic.com o scripturecatholic.com. Catholic, Hello? Oh, hello, dire. www.catholic.com Yes, dire. and scripturecatholic.com. Scripture Catholic. scripturecatholic.com. Yeah, okay, kanang catholic.com website na sa grupo gyud sa mga mga bali murag CFDs na siya sa Amerika. Okay. Ayun kanang scripturecatholic.com ang tagihan na usara apologist gyapon usa ka lawyer nga Catholic faith defender na siya, si John Salsa. Oo. Very Kana siya good. dire. Okay. Okay kana dire, maura, salamat kayo. Sige, salamat. Sa mga mahiligon sa gitawag Internet. natong internet, mulag on ta sa www.catholic.com or www.scripturecatholic.com. Naa dito ang tanan nga mahitungod sa defending our Apologetics. faith. Pwede- Thank you very much, Veritas. Yes. Pwede mo dugang, brother. Dinhi sa Pilipinas na pud tay kagwalingong website, makita nimo da mga debate, tubag, o halos tanan diha nga mga pagtulunan bus Katoliko dinhi sa Pilipinas sa nga website. www.catholicfaithdefenders.com. Okay. And ano po, www.tradisio.com. Ano na siya more on sa explaining sa mga traditions Catholic. Yes, very important yan. Ha? Oo. Okay. Tradisyo. Tradisio ra. Tradisyo. Kuwarang in sa tradisyon. Tradisyo.com. .com. Ang tradisyo.com plus catholicfaithdefenders.com nga pwede niyong atuon. Pwede po mo ato sa katong giingon ni Veritas gaganiha nga catholic.com or scripturecatholic.com. Okay? Very good.